Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, upat ang natino na kalas samtang usa ang naangol sa aksidente na hitabo sa National Highway sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Bacong. Nakalas diha dayon silang Anali Pascual, 47 anyos, ug ang iyang anak nga si Shelly Pascual, 15 anyos. Nadalapas tambalanan si Ruel Pascual, 59 anyos. Bana ni Anali apan gideklaraan nga patay na. Namatay usab diha si Militon Blanco, 59 anyos. Samtang naangol si Wilson Dial, 43 anyos human. Basag hiri ang iyang motorsiklong gimaniho. Sa investigasyon sa kapulisan gikan sa Dumaguete City, paingon sa Darwin ang tangker nga gimaniho ni Albert Di Baguio dihang gingong mibuto ang usa ka ligid sa tangker. Tungod sa hitabo, naglisod na pagkondolar si Di Baguio sa tangker nga mitabok na sa Picas Lane, bibangga sa three-wheeled motor vehicle nga gimaniho ni Blanco o sa motorsiklo nga gisakyan sa Banay Pascual. Nasagihan usab ang balay daplin sa daan ug bibangga sa punuan sa Lanzones. Luwas ang managpuyo sa balay. Nabali usab ang fustis kuryente nga nadamagan sa truck. Sa pagkakaroon, duha ang kumpirmadong patay, naay duha nga i-declare pa, wa pa i-declare nido. Meaning upat natay usa ka biktima nga samdan ra gida sa rescue sa Dumaguete. Initial investigation po, nagkaroon po daw ng tire explosion when the driver was about to overtake that motorcycle. Nag-explode daw yung front left tire. Ngayon na mo yung pagpasaylo niyo, sir. Di yung na ko intensyon mo ngayon na inyong pamilya. Sakit tinuldo, sakit yung kayo para ninyo. Pero wag yun ako tuyo